Usa ka tingog, usa ka katawhan. Cebu Catholic Television Network. Live gikan sa Cebu Catholic Television Network, Channel 47, nag-iusarang katolikong istasyon sa Tibok Asia nga nagbase sa Queen City of the South, Cebu. Mudalit ning tulumanon, SAYRI, uban nilang Atty. Noemi Truya-Abarientos and Ryan Mark Borinaga. SAYRI, tulumanon nga matulun-anon, pagkalingaw ug labaw sa tanan, makahatag og higayon sa katawhan nga makapadayag sa tagsa-tagsa nila kabaruganan sa matag isyu nga atong tukiyon. Kini ang SAYRI. Luzon, Visayas, Mindanao, Tibok Kalibutan, gikan sa dakpan si Cebu. Maayong gabi ka natong tanan. Ako si Ryan Mark, attorney. Good evening. Good evening, Ryan Mark. Good evening sa tanan nato mga suki nga viewers. Asa man ni worldwide na ba ni? Murag na usab ang intro. Nationwide, Kay wati ka yes. na-introduce. Kay nabaguhan ko sa atong setup. Pinabarog Nga style. nagtindog na midiri ron. Gabi pala mga gore, no? So, lugin pa tuhon, magbarog na sad me. Kaya for how many years is kita lingkod? Yes, so proof ni nga. diba? Kaya pa na mo barog. Kani is ever ready na good ni. On the go, kay nagbarog na daan. How are you, attorney? Daghan kay tagisgutanan ron sa manahuna, no? My God, daghan kaayo og bag-o nga mga balita, updates nga ato ang istugutan niya sa Yes. Unya kaning kuan, magsugot taan ning pagbukas sa klase. Successful kuno, peaceful kuno pagbukas sa klase. Oy, pero naliki ko light sa CCPO baya kaya away man ang The Freeman newspaper. My former employer. O ngano to? Kaya nahitabo ato pagka Lunes ang reporter sa Freeman ningadto sa Abiliana. Nya. Pagkato niya alas 7 kanang papanood sa mga tao, mga estudyante, alas 7 buntag, why nakitaan nga pulis nga naka-uniform. So, isod matod pa siya dito, kay nang interview sa siya dito sod, paggawas niya balik mga 7:05 or sa siyang orasa, gihapon siya kakita og pulis na nag-uniform. So, gipicturean sa Freeman Reporter o gi-upload, kuan ba contrast kay ni ana biya si PNP Chief Nicholas De La Torre nga dapat police visibility gyud. Kaya narabay mga pila walo masiguro ka police station chiefs ang gipang libuhan. Kay na kuan, this is to send a message nga seryoso ang mga pronouncement ni Torre. Katuling walo ka chief sa PNP gipanghawa kay ang ilang mga tao wa maka-comply sa 5-minute response. Inya mo ra ba na target karon nga kinahanglan dunay maka-responde dayon nga police within 5 minutes. But I think kung in terms lang sa pagbalik sa kanang mga klase unya wala ray police visibility, okay ra man siguro, no? Kaya ako wala ko mag-expect og untoward pud gyud nga mga panghitabo nga kanang in terms of criminality pagsugod sa klase. So it should be fine, no? As long as they're confident nga naara gyud ready to respond ra gyud ang mga kapulisan. Actually, okay ra man good ako former Freeman man gyud ko. Okay ra man gyud to na because Abiliana is mula pero kag Bato Station 2 na, police station na dayon, no? So ang atbang is PRO7. Yes. So okay ra ang pagka-response magud from the point of view of a PR person, diba? Sayop ang response sa kuan sa police. Nganong Kailan defensive mag-iingnan ang tayo? Freeman nga spreading misinformation, spreading fake news. Kaya naamatod pa drip police dito, and then we are contemplating on filing legal action. Ako, oh my God, But that's is the not the way. reality kung wala makita sa reporter Exactly the point. Mga kung giingon ko nga, na may picture nga ni-exist. Unya, sa picture na aday police dito, wala man siya police na maka ang reporter. I think mas ma-worried ang kapulisan kung mugawa sa balita nga doon yung incident, mga untoward nga incident na wala nahitabo. police Nga wala visibility. man news ang response, no? Kanang naagyo yung response kay kuan maka 5 minutes man kaha. Unya niingon ang reporter nga wala gyud gihimo, wala gyud nahimo tabo sa directive ni. Kanang pareha na magsunog nga moingon ang mga nasunugan nga dugay kay niabot ang bombero. Niabot tay dayon. Inaana ba? So
Mo na ko nga, dili man na It is dapat nothing ninyong to be ingon. defensive Kinahala mo nga about. mukiha pa mo sa Freeman newspaper nga. Naman just siya picture nga sa picture na day police dito. Wa man gyud. So namakakting reporter ay kung ina yang gi-doctor, di ba? So but anyway, nahilom naman sa sila bro. Wala naman sa ni Kay there's luhag ang nothing CCPO. There's really nothing actionable about it. Nang ila lang ipada ko ang istorya Wala gyud. nga wala ra gyud kung niresponde pa hinuon to sila sa nahimong statement ni Senator Bato regarding atong AI generated O katusan. nga estudyante kintahay nga niingon nga sa ni pagsuporta niya kang VP Sara sa impeachment pagpersecute kang VP Sara niya ni kato pa siguro niya ni-responde sila ato nga sayop lagi ni Senator Bato ani iyang pagposition kay Nindot. grabe baya kayo ang kampanya unta nato against fake news niya niingon Senator Bato okay ra na kaya what's the important is the message. Oh my god, fake to nga kuan, Di fake to nga manufacture production. man. It is manufactured and you're presenting it as if tinuod unya Nga ni-exist to nga person nga niingon jud siya ato. Yeah, nya wala ba ato disclaimer sa ubos ha. Siguro okay ra siguro mo ingon this kanang video is AI generated. Oh, kay pang warning lang. What is important is the message. The fact is wala siya mo bring up ana not until not until gi-bring up gi-call out sa mga tao nga AI generated ra man ni sen dili man ni tinuod tanawa ra gutong mga gipang encircle dito no nga mo pakita nga dili tinuod unya siya iya yung gipinsaan iya yung gibarugan okay ra ng fake inamaw. news okay So ra ng AI I think ang generated Chad should make a statement, should issue a statement because that's education. And that's an yes attack against education, di ba na we are fighting against fake news and then here's a senator lawmaker nga ming okay naman na. Ang and importante former message. PNP chief Yes, and for former that PNP matter chief. So, nga mo ingon nga okay ra na mga kuan kanang AI generated bahalag di tinuod nga naagi estudyante nga ning dipinsa ni VP Sara basta ang importante nga naay niingon bahalag AI ra. fakery Diba? is a crime. Yes. First and foremost, fakery is a crime, di ba? Kanang mga imitation, kanatong pamalit din na mo nang ako dili din siya kumupalit o kanang na mga branded o nga mga class A nga mga product imitation because that's really a crime. But the thing is, senador manggod siya, no? Kung ordinaryong tao ra to nagbuhat ana, dili siguro inana ka It's okay. serious. Oh. Pero senador Senator ka, Senator PNP chief ka. You're a product of PMA. Yes, no, he should have been more Oh. discerning. Kapila ra gyud pag-ingon nga ay sorry, oops. AI di ay to. Nailad ko da, hehe. Kay mo ana ra ba He yan? will not Di- he will never do that. Ang ato biyang tanawan ng PMA is that the best of the best are there. The crap kay napiyan pang-maintain nga grado kay gigastuan bin na sila sa state, mga scholar bin na sila no. So atong kuan is given nga mga bright yun ang makasud sa PMA and then you cannot kuan what is fake and Oh, real. nagpakita lang si Senator Bato nga not necessarily di ay no kung Mga from magawas PMA ka, bright yun ka. mo graduate kag PMA nga bright gyud di ay ka. I think PMA should also issue a statement because that is an attack to their academic excellence. Bitaw! Oh. Di ba? You are a product and then you are now propagating that it's okay, AI is okay, fake news is okay as long as the message is true. Dili ra ba yun necessarily O, diba? true? As long as you believe, mura ba to iyang- Nakakaloka. as long as ning suporta sa iyahang gituhuan, okay ra na. So, okay ra po di ay no, kwentahay ko si Imuhang Mare, si Mars Roque, nga niingon siya nga fake news daw ni si DOJ Secretary Remulla. Nga niingon nga na-deny ang iyahang asylum sa Netherlands. Niingon si Harry Roque nga fake man na. Narap ko di rin, Strike balik two, ko di I'm rin. just here, no? So, okay ra po di ay na nga maginana og messages si DOJ Remulla, di ba? Nya, grabe gyud kaayo og implication. Wait sa kay ang murag siya statement biya ni gipasabot siguro aning post ni VP Sara Sir Roque. Kuan. Unsa giingon sa Ako basta post na ni akong VP pangitaon Sara? bigay. Naam to nga, you should go back to the Philippines. Balik ka na sa Kani ko na dili. Pilipinas. Kani kang Sara ni nga post, it has come to our attention that a certain individual that has formerly worked or has been associated with my father PPRD has been making claims about the duties that they have performed for him. Nga daghan kay tong kuan ko ani ngo Sara nga dapat ako yung tuhan kay ako'y anak kaila ko sa akong papa and all that. And then eventually dito na sa tail end na sa yang message yang state sa post kay nana siya na
I was in The Hague for 3 weeks, yet this person was nowhere to be found, hidden from the cameras and hidden from sight. What happened to your guts? The moment I left and it was only my mother there, you grew the balls again. Why did you come back to the Philippines so we can exchange words, you and I, without your backer, Ay, of course? dili sila friends. O diba? That is, Diba? it's really, marag si Rocky yun na yung but ipasabot, nag-away sila na. Nag-away sila og ingnan siya ni VP Sara, bring home. Pauli di ring. Bring home, kuan, Attorney Roque. Oh, mo siguro wa siya gi-appeal sa mga defense team ni PPRD. Nagdara siguro siya lawgaw og tigaw. Because aside from the fact na siya sad mismo, nasa siya giatubang ang mga kaso ba, it's the personal relationship, it's the trust. So dili na gyud siguro sila friends. Nagkuyog na to sila. Too much na siguro. From Dubai. Magdugang na siya problema. Pumapapil jud gyud siya maayo to sa Hague. Kisa pa man lain. Nagsugod yun yung Diba? istoryahan, no? Katong ninggawas to murag blind info nga niingon nga na reliable source nga na-deny ang application for asylum ni Harry Roque, Attorney Harry Roque. Oh. And then wala pa yung statement nga ipagawas anang DOJ. But then this week, Mga days niingon after. na gyud si DOJ Secretary Remulla nga denied na gyud. Unya ningon si Harry Roque sa iyang Facebook post nga it's not true. No, I'm just here. You can see me in my Facebook post. Unya iya pang giingon nga strike to na kanang Secretary Remulla ha. Ang una nimong giingon na siya una nga gipagawas nga istorya niya karon na pod ningon na pod ka nga denied ang ako ang asylum naa pa man no pending, but actually wala na mo explain si Harry Roque kung unsa na gid bitay status ang it's just a pending pa siya. Pero I'd like to believe nga kuan na dapat muli na siya denied gyud na iyang application. Naniyo man si VP Sara, come back to the Philippines. Siya jud ni ambot pasabot. What happened to your guts? What happened to your guts? Baba biya kay si Mars dito sa Facebook. Ingon biya siya nga, ngari rin ko sa Germany kay na may event rin, invite raman ming Marlika. Unya karon Nga nabalik na sa kundiri sa Hague. Ambot lang jud kay murag feeling ako madakpan na dyan na sa Harry Roque. Pwede siya pick up ni ba kay ana ang DOJ Secretary Remulla na once nga makuan ang denied passport na. is the Interpol can now pick. Amo dito ang first nga issue nga iyang gi-raise kay ang strike one ni DOJ Secretary nga multiple passport si Harry Roque. Unya dili daw to tinuod, no? Yes. Oh, okay. So muna din ha. Pwede ka thrilling yun, no? Kinsabot-sabot pero mga 95% nga akong feeling ang ipasabot siya ng VP Sara si Harry Roque yun iyang gi. And then come back to the Philippines and you and I, let's talk. So his days are numbered. Okay, nasuko na sa VP Sara. Nga alay unta niya. Wala na siguro siya ikatabang, no? Burden na siguro si Harry Roque sa mga Duterte dito sa The Hague. Kaya murag nakakita po kog mga videos nga naa siya kalalis nga mga DDS didto. Yes, no? Murag naay mga kuan lalis nga na-captured on cam. Maybe is Permiro biya ni ana biya to si kuan, ni ana biya to si attorney the legal counsel before attorney katong niwang katong taas ba si attorney katong siya nga paulin na diri siya ba diri nga paulin na diri Harry attorney kinsa ni nakalimot ko anyway. Salvador Panelo biya to ni nakita nga Middle Dia is also Salvador. Panelo Salvador ba si Panelo ba attorney Panelo na lang to be safe. Si Middle Dia is Salvador also. O Sal Panelo but neither of them can save. Oo. Digong. Yes, and ingo ba to siya nga pauli na diri Harry Roque. Siya man dito yung una. I think mga in a few days from now kay nganlan sa yung VP Sara kay isog biya siya. Di ba? Isog biya siya nga si Rocky Judy mga 95% ha. So next episode basig manganla na din ha. Anyway, si kuan sa attorney sa election karon aligre kay Cebu province karon no si outgoing governor Gwendolyn Garcia kay nagkibog trust fund. Mao na siya atong istoryahan karon sa to ang topic. Oo, ato mo din ang topic. O ngari na sa another topic si kuan. Ako nakita ganina before me nagsugo diri. Si Comelec chairman George Garcia gifailan de kuan disbarment. Kandidato pagka kongresista sa 1st District sa Bohol nga lawyer sad kontra ni Babaya. Okay. Onya mo man gud ni agi siya onya ang ako ning ibilin nga pangutana ako ra sini nakit-an no sa page
mo effect ba ko no ang disbarment case law kung ani siya ethics ni siya no ana constated mo ma-grant ba ang disbarment case ni Comelec Chairperson Garcia ang tubag ana after this break. SAYRI. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! SAYRI. Okay, namalik na may balik isus lumba Review ni Ryan diri no oh. kay daghang kay issue mga legal issues o nya kana mao gyud na usa sa mga dako nga isgutanan karong si manahon na was the disbarment case filed by one lawyer nga ningdagan pagka congressman dito Sa first district sa Bohol kontra ni Babayap. Kontra ni Babayap. O niya, ang napildi. disbarment is filed against Comelec kuha na to. Chairman George Garcia. Lawyer ang ni-file. O niya mo ni. Ako rin guning nakita In ang effect, attorney. ganahan niya ipatangtang as Comelec chair. Ang ato ang Comelec chair sa I-disbar. O niya ako din nakitaan actually sa attorney Soy Generes na page. Kana disbarment case against Comelec Chairman George Garcia succeed. Kay gi-file atong Wednesday. So, ang ingon ang Soy Generes page, no. Kaya ang Supreme Court ruling matud pa attorney ba sa impeachable official dapat i-impeach siya before filean og disbarment case. Dapat ma-impeach siya o niya usa pa ka mo file og disbarment case para mag-grant na imong disbarment nga gi-file against that impeachable official o niya siya as being commission Comelec chair, commission elections a constitutional is an body, yes. officer. So katong mga nagdahom nga o-appeal siya og courtesy resignation at the time nga ang presidente nangayo og courtesy resignation, ang gi-explain ato kay di man siya appeal kay impeachable official man siya. Yes. The same way karon the only way he can be removed is by impeachment. Because ang ang Comelec is a constitutional body. The president, the vice president, members of the constitutional commission, mo na commission on election, commission on audit, and commission on civil service ba? And then the ombudsman. So siya mo na giingon unya si Garcia said in reaction to that sa asam to report is inquiry mo siguro to na dili na ko mo react ana, it's good nga na gi-file gyud para dili na sa social media magtinobagay because karong mga panahon na kay naglagot ni George Garcia mostly ang mga napildi Appeal na to mga isig pangita urge sila rason nga kinahanglan like gahapon or pag Thursday na ba sige pangkuan ang kontra ni Abante is na kuan na siya. Si Abante na ang declare no. And Abante was among the forefront sa impeachment against VP Sara mo tong usas mga pinakasaba ng mga congressman dito. Nya karon officially siya na gyuning daog. So kay unsa sa to case at unsa sa to ang gikuan nato sa Comelec. So kaning mga inani ba daghan jud maglagot ni George Garcia. Expected. Okay. Kung pildi ka ng mga accusations nga manipulate ang machines and all that. So mo na niingon si Garcia nga dili na ko mutubag ana. It's good nga na judicial din ha para we can answer in the proper forum. But those who'd like to have him removed is ang best nga option is to file an impeachment against him. No, dili ning actually the disbarment will not do anything kung ang intention is para matangtang siya. But yeah, good try. Paningkamot lang, no? Maningkamot, try and try man ni until probably you'll succeed. But less likely here, no? Kay impeachment man ang sakto nga recourse. Mo kuno na ang ruling sa Supreme Court sa Dato Remigio M. Doki Jr. versus Commission Elections Chairman Sixto Brillantes Jr. AC number 9912 September 21, 2016. Akong decide
ang kuan. Actually, daghang gumingon no nga kanang grabe ang pamulitika gigamit gud ni President Bongbong Marcos ning COMELEC para pagukod sa iyahang mga critics. Mao man gid na siya kay kuan gid na kanang political position appointee man siya sa president no, and it's Ang loyalty is to the appointing officer. we expect that nya ang imuha na lang i-pray is kanang he will hold true to the iyahang commitment sa constitution nato. Mao na nga ang imuhang gauge sa iyahang performance is also the constitution, such that kung naay culpable violation sa constitution, you can have him impeached. Yes. So, muna siya ato nang atangan nun sa mahitabo anak. May basura ba ng Supreme Court? Kaya naman they ruling ang Supreme Court nga dili. We can halat sa ninyong i-impeach kung impeachable official na siya, and then you file a disbarment case and it might be granted. Yeah, and actually, mo to na ta sa to ang topic no kay ang pag-disqualify sa Duterte Youth Party List. Kanya maglabot sa ning maayo mo file sa Usa ni actually sa mga suko kaayo sa COMELEC karon tungod kay tangtang no gi-cancel ang ilahang registration. Murag ning gawas ni nga balita Thursday. Yes. No, pag Thursday nang gawas ng balita. Pero actually kaning kasuha dugay na 2019 pa, and apparently giyakan sa COMELEC nga appointed by Duterte at that time. Mo ni ato ang una nga pangutana siguro. Makaingon sa takaron no bias jud kay giliho karon kay tuloy ka nominee sa actually, mao man giingon no nga kuan. Mao man giingon ni kanang ni I don't know unsa na position ni Cardema karon no kay he is 40 and he is no longer youth. Nganong sige hapon siyang istorya for Duterte Youth no yaman yang giingon karon kani si Ronald Cardema bani nga taga National Youth Council panahon ni President Duterte nga di nakakaingon nganong na NYC mani nga tiguang naman ni siya niya. It was after a failed attempt to represent the Duterte Youth Party List no nya wa siya kalusot, overage siya, so diri na siya sa NYC karon kay naa naman po ning balik ng pugdagan ang Duterte Youth Party List siya gihapoy gasaba-saba why cannot he let his and then there is that young people katong girl kintahay nga nominee nga yeah, ang gingang apelido using his family name and apparently di ay iyahara tong sister-in-law nya ningon iyahang asawa ni Cardema nga political name raman na niya la pwede di ay na mao ni karon ang usa na to pinakauna na to ipangutana karon kay nahimuot ba mo nalipay ba mo or musugot ba mo no ning agree ba mo sa kaning decision sa COMELEC pag-cancel sa registration sa Duterte Youth Party List nga actually nakakuha sila tulo ka representation meaning sila number 1 with the Akbaya di Akbaya ang number 1 yes unya sila nakakuha sila tulo pod murag ang mga goers siguro tanan nga supporters ni President Duterte no to apo dito na mutar so that naa sila tulo unya mao ni ato ang kanang question karon sa Duterte Youth Party List tungod kay number 1 wa man dai sila maka-comply sa publication and hearing requirement before ka validly makapadagan no og representatives as party list no so procedurally ang balaod nag requirement for that nya wala. It was questioned way back 2019 pa giyak-an sa COMELEC sa una and 2022 giyak-an gihapon sa COMELEC at that time urag karon ra na natan-awan nga ang naa sa COMELEC of course kay appointee na ni President Bongbong Marcos. Nag-away sila. Nag-away sila. So karon hilak-hilak kinokdanay na sila maayo. So suko na karon kaayo ang Duterte Youth Party List kay nganong karon raman mo nag-disqualify o gigukod na gyud mi ninyo abi na amen mitulo ka representative no abi ko an this is a kanang violation sa mandate sa katawhan nga gihatag namo kay tulo ang mga representative inana lang kadali og tango na ninyo dayon but actually dapat lang sila matangtang. Yeah, procedure legally because if they did not follow the requirements kada mga publication all then invalid ilang existence there. Invalid in the first place ang existence and secondly
daghan silang violation ba. Even the concept ug even the heart unta sa usa ka party list system, wata mag-ingon sila raha ang naka-violate sa concept, but kanang mo represent unta ka sa marginalized kay mo man na siya kung dili ka kadagan as congressman kay kinahanglan or senador kay District. kanang kuan kanang you need a lot of resources kung party list kay it's the entire organization man making you run, so bisan pa og marginalized etc. kaya ninyo mo padaog no as long as you are organized, pero nanay mga requirements under sa balaod. So what has the Duterte youth done so far? Kato kulang-kulang ilahang requirements niyang pinakauna gyud nila ni nga nominee si Ronald Cardema kaning saba kayo karon kay disqualified kay overage nga naman in taon nga Duterte youth magpadagan man in taon kag tiguang. Oh, it's really a disservice kana bagsag pa sa to ang party list system ang gibuhat mo tong iyahang asawa. Ang nimpuli niya isip representative kay na disqualify man siya. Karon 2022 nakakuha gyapon sila representative usa mo na niyahang asawa, I think no nga wa gyud po ina submit, wala gyud napapasar nga kanang balaod except the General Appropriations Act budget, no? So wala kanang Wait, ako ikuan nga nun ikatawa ko because iyang na-pass is General Appropriations budget unya unsa may relationship ana gyud sa sa youth wala, no? Doing really disservice sa mga kabatanunan nga ang ilaharang nahimong expertise dito sa Congress is red tagging. Magsigig pangaway sa kabataan, party list and everything else. Ilang Sara. Saba na kayo nang magsigig pa Ilago. mga komunista ni etc. Kana bang can't you do anything else? You exist there to Just to attack. annoy, attack, just to bully attack the other another organization nga pagpasar mong balaod, uy, unsay makaayo para sa kabatanunan, no? Itapad nimo ang accomplishment sa kabataan party list nga Versus the youth. nag-represent pod sa mga kabataan niya sila Duterte youth. Wala kanang no-brainer ining tan-aw nimo sa record. So, what are you doing there? Nya kanang red tagging karon in concept sa kanang Supreme Court nato nga mga decisions, no? Kuha na gyud na siya kanang grabe na ka blatant gyud na siya nga atake and kanang short of criminal no nga act against another person, it endangers lives of people niya. Muna imong kalingawan og buhat no kanang pangatake. So what are you doing, no? You're not doing anything as a party list group. Not that I'm saying sila raha daghan ang party list Actually, organization nga sort of kanang wala kanang ning exist lang just to support power and political influence and all parties. that, no? Yeah, and Clout. and kaning na mga personalities nga ilang gisuportaan. So, kana siguro limpyuhan na nato entero party list system niya. Sugdan nato ang party list nga Duterte youth. So, ako okay ra gyud kay ko nga natangtangan na sila og kuan. Me Kanang too. registration dapat na sila i-cancel o dapat dili na sila allowed. They will appeal. They still have an opportunity to kanang file for a reconsideration, appeal, asa kung asa sila pwede mo saka. But then, even going up, kung tanawon lang nato ang concept sa usa ka party list, ang ilahang lack of compliances, nga wa gyud gitanaw sa COMELEC sa una, and ang ilahang performance karon, they should not be granted any reconsideration at all. Yeah, so kuan sa kwato yung bang daghan mo gyud party list no nga ni kakita nimo may kang ano siya representative Yeah. ani like mga pobre mo kani mga marginalized mo kani kandidato ni siya and all that no should not belong there because the party list man sad good nga mga kuan dahil naman sa good siya, di ba? At least bisag member ka dito for 3 months lang. Ang kuan ang party list Bisag karon kinsa na lang pwede himuon ninyong nominee. dili na nila gihimong qualification ang marginalized, underrepresented, no, murag bisag unsa na lang basta naa Basta kay member ka there for a i-present. certain period. Yeah, no, nagay pa ng regional nga representation, no, kay basig marginalized po ning mga regional representation. Para nako kung regional organization ka redundancy na gyud na naman mo representative in Congress daghan pa gani kaayo. Senador, sige, at large man ang mga senador. Kanang mga regional nga representation, na naman kay mga congressman, dapat ipang-appeal mga ipang-disqualify. Kay siguro dapat i-review.
nganong na kay party list system. Unya kung giserve na sa congressman ang representation sa nagkalain-laing mga lugar kaning mga regional nga mga party list groups, wala na sila space. Kung wala pa nag-i-amend, okay na ba itong party list? Kaya bang marginalized gyud ang imong representahan? Mauna. Usab na magud siya. Dili siya nausab, I-expand. bastardized lang yun ang concept of a party list. Unya, pinakaklaro o pinaka-blatant nga nag-bastardize sa concept sa usa ka party list is ang kaning Duterte Youth Party List. Di makatawa ko kay sakto. Duterte Youth, magudo niya 40 na yung edad. Yes, unya siya ang saba ayo. Kana inyong ning daog nga tulo ba nga Padung mga naman ka batanon youth, man ano? kahana no, mga PMA ra ba na no mga mga PMA kintahay na sige. I think they're articulate enough. Let them talk. Ngano ikaw man gihapon kardima mo sige istorya 40 naman in town. Kadi naman gyud ka kapasar as Duterte Youth. Basig mahimo ning kalingawan nga katura ba ko nung mga mag-meeting for the Duterte Youth Party List are actually gipang-uban na murag siguro dawato na lang siguro nato Duterte Senior Party List na lang siguro ano na tao na mangilad ng mga Duterte Youth, Duterte Senior, Duterte Gores, ana na lang siguro para klaro ang representation. So gi-cancel naman ang registration, dili sa ma-proclaim, dili makalingkod ka nominee. Dili makalingkod no, and siguro questionably pag yun ang nomination sa ilahang first nominee kay nganong gigamit ang apelyido ni Cardema na pwede din actually alias no, murag alias political name, so screen name no nya sa iyahang application manggod ibutang manggod kung unsay apelyido niya. I suppose no tungod kay mao gibutang Cardema gid iyahang gidala-dala nya uy sister-in-law ra man ka nganong gadala-dala na makasapilido sa imuhang kuan sa imo. Kay may kung siya gamit sa Duterte nga apelyido siguro no kay ay nganong Duterte man ka, so basig kana nanimpad nga makalusot ang apelyido biniya sikat pero nakapakuan ra hinon nganong wala na lang gid mobutang sa sakto nga apelyido ba. So gawas nga red tagger mangilad pa gyud no sa kanang sa ilahang registration hindi mo comply, so dapat lang siguro gyud ma-cancel ilahang registration. Yes, so sakto lang on then so with them out 3 ka nominees na ilaing ni Sod na party list. Yeah, actually, kung with them out, ang Gabriela party list ang next nila no, ka number 55 ang Gabriela I think or 56. So mao na mo sunod kung pero usara ilaha. Usara ang representation sa Gabriela. So katong mga musunuray pod nga mga naa sa lista sa party list are also eligible na para ma-proclaim. So yan, proclaim na yarn no. Dapat dili na magulat. Gabriela has shown its track record. Nanguna po ni sa impeachment process no. So, isa po ni pinaka-red tag nga party list organizations nga mga nangunas red tagging ang kaniyong Duterte Youth Party List. So dapat we should give voice to the real marginalized no makababayin-an no. So ato na ning ipabarog og hatagan natong opportunity ang mga tinuod nga party list groups nga mo serve sa ato ang kanang kongreso. Oo, so muna din haon niya kanang sa mga hongiho nga i-refile matud pa ang impeachment sa 20th Congress. Ato na ning isgutan nga wala na pwede. kanang baraw na tungod kay niingon na ang mga senador nga kuan in effect ato na na 20th Nagsomo na ba yan? Hindi Congress. siya na magsomon. So gi-recognize na. Libog-libog no There is no nagituyo nga pagpalibog-libog pero tungod atong gihimo nila i-remand kahuman gagpadaog somos kung VP Sara kahuman sa ilahang remand ingon sila no nga murag to give way to the 20th Congress murag ingon ana nga hisgutanan so paso na murag ari na 20th Congress manghunong na taan na si Tolfor ba tiniingon grave abuse of discretion na gyud nagmoingon pang Senado nung ay kuan na paso na dili na mo pwede kay 20th Congress na ta karon so i-refile di man mo ka refile kay kanang once a year man ang impeachment murag dili gyud ni mao ang gi-envision sa ato ang constitution when we want to ask for accountability sa ato ang kanang mga public officials no the highest ranking public officials sa ato ang nasod unya dili ni dapat kanang ig-un lang on mere technicality nga kanang nasod na mo sa 1 year prohibition abta na mo sa 20th Congress daghang mga legal luminaries who would think otherwise. Yes. So ato na ni Supreme Court siguro og dili gyud ni mulihok og kanang moingon gyud ang
ang Senado nga wala na tay kanang impeachment kay 20th Congress. And then, katos ng Cardema or the Duterte youth can also go to the Supreme Court. Pero dili nang gisa kalingkod ro no. Dili pa gyud Final decision by Yeah. the Supreme Court na gyud. And I think the Supreme Court will agree with the cancellation sa Duterte Youth Party list. Procedurally and substantially dapat di gyud na sila i-allow nga mupadayon sa ilahang representation. They have to go back to complying with what is the provisions sa balaod. Yeah, magpa-register sila balik, no? And balik sila in 2028 under another name na yun ang pagpakawaw anang moingog Duterte Youth nga dili dayto youth, no? Especially pahiluman na si Cardemo, oy na napaistorya ha kay wa na siya angay mo represent sa Duterte Youth. Murag mapadugin siya mahimong Mars. Yeah, because si Mars Mangon is very ironic because he used to be a human rights advocate. And then, nibali siyang Duterte. Naguba jud iyang giving human rights professionally and lawyers personal kuan ni a bad name, no? Kana si Cardema wala maginuno siya record of anything good nga iyahang nabuhat. So wala tay expectation nga naa siya kanang maayo nga buhaton. Pero kani si Mars manggod nimo Ningon kina siya sa una. ningon manggod siya nga human rights lawyer siya and one of the kana advocates sa ICC. In fact, yes. Sa Recognize siya nagpasalamat dito. no nga miyembro na ta sa ICC nya kalit lang noon turn around Dili na. dili Wala ta angay mo jurisdiction. appeal no just because of his kanang kuan, just because of his loyalty to the Duterte. So Senator si VP Sara should give him a break siguro, Pauli na kuno. Ihagin ang dapat hatagag corona si Mars. Pauli na. Di iya mo Sayang pauli. loyalty. Mga feeling yun ako si Rocky yun yung yingnan nga. Come, you go back to the Philippines. Kaiyahan Where's your koronahan guts? igabot diri sa Pilipinas. Ato ding atangan kung iya ba dyan i-identify knowing VP Sara eventually iya dyan ang nganlan di pa siya mahadlok. Yeah. Now, Ari na ta Alisad, local Aligre. scene na ta kay ga transition naman gyud ta going to the bag-o nga bag-o na nga panggobyerno 20 diri sa taron province. attorney. Yes. So 10 days more and then there will be new governor na sa Kapitolyo sa Cebu Capital. But unya. then before that, napay mga last minute kuan si Actually, outgoing Governor Gwendolyn Garcia. Yes. Murag iyang gi-take seriously to mga advice na move on na lang no from your move on na lang from your defeat. Do everything na lang siguro to do good for your province. So murag gilahi gud niya interpret murag og ang iyahang move on and do good is how to make Secure. how to lisod-lisod pa when she assumes the kanang position of the governor kay karon murag ato makita bitaw sa mga news in fairness kang Gov Gwen murag active education sa mga LGUs no to bisita sa mga LGUs ilang mga nagkalain-lain nga proyekto. Yes. In fairness let's give this to Governor Gwendolyn Garcia. To be fair, naman sa siya mga nahimo. Naman siya nahimo. She was a good governor until namaldita siya maayo. Kay murag kuan yun absolute power. Di na siya nadaot sa nagminaldita na siya, but she was really doing well. And doing a lot of things nga wa siya angay niya, wa siya makaingon niya nga wa na kay angay go. But anyway, in fairness siguro no daghan man gyud siya nahimo siguro sa panggobyerno. Pero karon kay after sa iya mga bisita sa kanang mga LGUs naghimo og memorandum nga nag-create og trust fund no nagpirma siya nga gi-createan niya og trust fund ang mga nagkalain-lain niya nga mga flagship projects apil na ang Suroy Sugbo Pasigar sa Sugbo to secure gyud ang budget ani nila no daghan kayo ni sila dili siya mahunong nga dili mahunong unya kaning concept sa trust fund kay dili matandog. Yes. Okay. Unlike general fund nga imo nang i-budget
pwede nimo i-allocate sa nagkalain-lain nga mga plano siguro nimo for the year. Of course, ang budget nyo for the entire year. Pero kaning trust fund man good Specific kay and exclusive. and ang ato ang local government code, actually mga bright po niya mga abogado nung gitanaw yun nga ay pwede di ay ta mag-create og trust fund. Section 309B. Mao ni ron Wala ang di gamit. mao ni ron ang giingon ni governor, incoming governor Pambari 4 ng sabotahe man ka. Kay nganong maghimo pa man kaan na knowing nga mo limit siya sa kanang siguro malihok ni incoming governor Pam. So ang ato ang pangutana karon is nakauyon ba ka mo sa gihimo ron nga memorandum ni Governor Gwen? Husto ba ang pamahayag ni incoming Governor Pam Bari 4 nga sabotahe ang gihimo ni outgoing Governor Gwen Garcia gumikan sa paghimog trust funds alang sa iya mga proyekto o niya ngano man. Sa tanaw ni mo. For me, husto siya. Kaya kung flagship projects ng Governor Gwendolyn Garcia, of course, si Pambari 4 would also have flagship projects. Unya, ang iya, I think, ang iya yung number one yun niya nga project would be the health services, improvement of health services, district hospitals. Unya, kung inana nga murag, ang concept na good sa trust fund is naka-lock in yun na siya ang kwarta for that purpose, no? So, mag-unsa man siya tinuod, unsa man niya pagliho kung wala na siya budget kay gilak dito sa trust fund. Para nako sige, benefit of the doubt nang ni Governor Gwen kay grabe iyahang pagtuo sa iyahang kaugalingong mga proyekto nga mao gyud ni ang pinakasakto. Dapat Muna ang musunod ng gobernador sundon gyud nga kung ipadayon gyud. Subutangan ako ni trust fund bala siya diha. Bakay mao man ni ang pinakamaayo sa probinsya sa Sugbo no nya. I am still within my term kay mao ra ba iyahang giingon no nga tanaw lang diha paghuwat lang hangtod mosud ka so kanang how can you call this sabotage nga dili man ni ako apang personal no para man ni sa probinsya sa Sugbo. So kung maghatag benefit of the doubt ni Governor Gwen nga dili ni pang sabotahe para ni sa probinsya sa Sugbo basig makalusot pa siya no. Kanang kung tan-aw lang nato ang good faith. So mao natong sunod pangutana is the really good faith on the part ni Governor Gwen sa pag-ingon niya nga himuag trust funds ning mga flagship projects. Nako ako gatuogin siguro siya mo na pinakamaayo. Kasi yung flagship projects kay wala man dito Sugbo panglawas no. Wala man dito which is mao man gyud na usa sa mga reason ngano yung daghan ang nibotar ni Pambari 4 is because masaligon sila nga kung si Governor Pambari 4 na ang naa sa Kapitolyo hatagan no priority number one priority gyud ang health services. Unya pagtanaw nato dito sa mga flagship projects ni Governor Gwen wala man siya dito nabutang na kuan health. Wala. Kung basig na sayo pra kuha akong tanaw balik kay ang na dito Sugbo patubig, Sugbo negosyo. Kadali lang. No, but yeah, for me, sa imuha, you're giving her, benefit of the doubt lang. Grabe gud ang pagtuo ni Governor Gwen nga kaning iyahang mga flagship projects would be it. Mao na gyud ni forever and ever more. Nya, dili na niya hatagan og leeway ang musunod no nga kanang naa pa iyang kaugalingong flagship at least for this year no saon na lang ni nato ato ang richest province so daghan og kanang mga gipang punduhan ang trust funds no various programs apil na ning kato Suroy-Suroy Sugbo Pasigarbo wala sa Sugbo no Suroy-Suroy Sugbo negosyo Sugbo kahana Sugbo patubig Sugbo kuryente Sugbo semento Sugbo sentro what is Sugbo panglawas so ganahan si Governor Gwen nga insister ka kung unsa gyud iyahang gihimo ora mao gyud himuon ni Pambari 4 but for me kana siguro gamay na lang siguro no tanapo naman kaadlaw so give Governor Gwen that. Actually siyam kaadlaw og tunga kay nagka-alas 12 man na sa June 30 end di ba ang term. Pero mao bigingon sa kanang head sa transition team ni Governor incoming Governor Pambari 4 si attorney good friend Attorney Edmond Lau nga mo limit gyud siya sa malihok ni Pambari 4 inig sulod na niya as governor kay gilak-in naman ang budget no to this mga flagship projects ni Governor Gwen Garcia. Pero
Actually, this is interesting, no? Kay naman sa may ingon good nga, pwede pa din na siya mukha na nga, suspended man siya. And then she's insisting nga, dili man ko suspended kay na-issuehan man kung kuan. Banana ba itong ombudsman nga, defiant siya. Pero naaman siya TRO, TRO man coming siya. from the Court of Appeal. So, pwede siya makalusot on that ground. But the other thing I'd like to ask is, pwede da niya himuon through an executive order kay budget baya niha ka na pag-allocate nimo og budget, and so kinahanglan mo agi siya sa board. Provincial board kinahanglan na gyud ni ordinansa sa probinsya. So mao ni ang lain nga question actually. Ako kung ga benefit of the doubt ko, because I'm assuming kanang sakto nga procedure, but if dili pud siya sakto nga procedure kay kinahanglan gid bitaw no kaning mga kanang budget allocation nimo kinahanglan baya ni na naagyoy pagsanong nagyud siya approval through an ordinance sa imuhang provincial board, kay mura siya og set na gyud siya og kanang pag kanang limit no na kaning mga kwartaha kay para ra gyud ni ani nga mga activities. Pero pwede sad nga aron mahimo ng president ba kay wala pa man gyud di ba ang gibawal sa constitution is midnight appointments. Yeah, dili na ka midnight pwede. mga executive orders. Wala actually wala ingon ana kuan kanang it's political kuan kanang discretion on the part of Governor Gwen, pero on one hand kanang the very thing no nga made Governor Gwen lose is the very thing she's doing karon no kana bang paghodhaud pag minaldita gihapon. Minaldita gihapon. So kana lang siguro kung I'm giving her the benefit of the doubt, the same thing nga kanang nakapapil din niya is kanang iyahang gipangbuhat karon, so she never learned. Kanang ako makaingon ko ha as PR ba mo anak ko na sayop na oy ka murag ang imong ibilin gyud sa inighawa naman sa Kapitolyo, that is kung muhawa siya ika June 30 at tanganan sad na. So basta di pa siya mo pahawa no. Bad image gyud siya. Bad image ang bad memory ang mabilin sa panumduman sa mga tao gyud mga si Gwen Garcia mo to yang gibuhat mura siya para sa kangkuan kang tumas sa una nga katubang paghawa niya sa Kapitolyo, which pag election gigamit siya mga kontra yung mga bashers nga paghawa niya iya yung giugkat ang kuan toilet bowl, inodoro dito. But the thing with that is, iyaman to kunong personal kwarta. Niya nga money. Iyaman to personal money. So, he has right to it. Pangutan ng butangan po nimo og personal money ng public nga kuan. Dili kay ganaan siya standard na toilet. Kung dili ma-afford sa budget sa kuan, no? But anyway, so the difference there is kung ako ito sakto man ako ni kaon ka ako aman ning pinalit. Pero kani kang Governor Gwendolyn Garcia nga bad imaging ba? May ka nga naman ka nagbuot-buot man jud ka nga mohawa naman ka dili naman ikaw governor nga nganong imo mang butan mohog mo ko siya nga imong butan imo gi-control ang mupuli nimo at mao gyud na siya ang dili nakakutob wa kay laing mahimo which is the image nga nakapapil din niya nga mao gihapoy padayonon niya buhat kay pagtuo niya mao jud na pinakasakto nga buhaton, pero the Cebuano people have spoken nga di may ganahan og inana no. Ang uban baya nga ng komentaryo ingog voter baya minimo sa una Gwen no nga wa na gyud ganahi sa imong gipangbuhat sa pagkakaron. Apoy ubang mga mayor siguro nga maupod ang sentiment. Ako I voted for Governor Gwen Garcia because I believe she can always deliver. Ang iyara man gud is kamaldita ra man gud ba, pero pwede na ako madapag ampo pero dili ba nagbinaldita man jud gihapon siya. Bisag napildi na siya 1 million point 1 no? Ang ingon nga dili na ganahan nimo dili sa gihapon siya. So mao gihapon iyahang gipadayon sa pagkakaron nga kinaiya nga kung gaplano pa siya nga mobalik pa diri ini 2028 no to redeem herself, nagsugod na pud unta siya sa pagkakaron. Even with the statement of Winston Garcia nga pareha sa mong like papa, I remember my father nga accepted defeat and all that. To have grace in defeat. Kani dili gud hinuon ni pagawas mo grace gilak-in naman hinuon minaldita gihapon na. Anya wa gyud gihapon nakasulti niya nga pwede dili na nato buhaton. Kung bisa magtinambano na you could be very gracious na karon no pag welcome ka kalma na lang kanang incoming kanang no. Pareha ba ni Nestor Archival o ni Raymond Garcia nga magkinaksanay sila nigkita so sa City Hall. Kaning pag-insister ni Governor Gwen sa iyahang flagship projects in which niingon lagi ko nga benefit of the doubt nagtuo gid siguro siya nga mao ni ang pinakanindot is
sagpa pod sa mga taga Cebu who said nga di na mi ganahan nimo give Pam Baricuatro a chance to kanang make her own flagship projects, no? Kay wa naman mi ganahin nimo and we are giving her a chance, no? 1.1 Cebuanos 1.1 million. million Cebuanos are saying na ari na mislain bag-o na pod kay basig mas nindot Because ang among ganahan is now improvement of health services, health upgrading of district services, hospitals. among others. That's what we want. O unya kana kay kung dili ta ka respetar ana nga mandate gikan sa Cebuano people, no, who are you to say nga ang ako ara jong pananaw mo ay sakto, no? Yes, actually kanami nga mura ba kung imong tinambanon mura kag moingon nga ang interpretation man mga sige ikaw governor pero unsa man imong mahimo gihigda naman ako imong kamot wa naman kay unsa pa man nimo gihigda na akong kamot kay wa naman kay kwarta gamiton din na. So minaldita gyud gihapon siya, makapapildi gyud gihapon kung mag-election siguro balik sa pagkakaroon mapildi gyud O gihapon. ining election mo na sa iyang issue. Mao ni ang Mapagawa election nimo sa protest. Kapitulyo, Governor Gwen. Nagminaldita gyud ka kung nagkawdawd gyud gyapon ka. So maglisod gyapon siya daog labi na kung matuman ni Pam Baricuatro yang giingon nga health services katong mobile clinic ang magtuyok-tuyok sa lalawigan sa Sugbo para marespondihan tong mga nagkuan improve the hospitals. Maglisod gyud siya balik sa Capitol. So wala siya pero duwa magyuning legal attorney, no? Unsaon pa nila pag-unlock na sad sa mga abogado ni Baricuatro iniglingkod nila. Can you even unlock it? Actually, daghan nagmaagian si Pam, no? Kaya I was thinking, maghimo na lang po siya iyahang kaugalingong memorandum, may unlocking, but it's not really that simple. Kaya magna mo ko invested, kanang na-budgetan na ba? Ang imuha na lang i-question kung sakto ba to ang gibuhat ng Governor Gwen na mo allocate og budget for this and that project. Thing nga, you cannot really do, kanang dapat na anak siya approval sa provincial board in the normal because state that's of things, no? Unya, can you really do that? Para no? naman sa GAA nga mo agi siya sa Congress. Wala siya budgetan. Di pwede mag-vote-vote ang president nga mo ni akong gusto kinahanglan siya iagi dito sa Kongreso or sa House of Representatives. So it's gonna be an interesting legal ride for incoming Governor Pam Baricuatro, no? Pagawas sa jurisprudence ang kuanaan ni Supreme Court kay for sure dadon gyud na sa Supreme Court. Kani mga Unlocking the ba, trust no? fund. Kanang mo sugod na ta ka sa imuhang pangagamhanan nga kanang pagserbisyo sa katawhan unya mabothered ka aning mga ingon ani nga legal nuances gani nga kanang should not have a place sa ato ang kanang panggobyerno, no? Kay serbisyo na lang gud pod unta ta, pero kung nabisi na noong kag kiniha ay kay question nimo ning kani nga kuan kay gihigta na imuhang kamot kana gyud smacks of siguro bad faith siguro sa kanang outgoing governor. So we'll see. Unsa mahitabo inig ka July 1. Diba, unsa man June 30? Is this a In the Monday? afternoon. Yeah, ang June 30 dili siya Monday. Tuntan-awon unsa ning adlaw ang June 30 actually. Mani, yes, ba yun it's si a Governor? Monday. Yeah, so inig ka July 1, Tuesday, bago na governor. Actually, mao na no nya mao pa nang time kay wala man gi-turn over, no? Wala man gihatagan og dokumento sa kampo ni Governor Gwen, ang kampo ni Governor-elect Pam Baricuatro, no, para unta magsugod na ga-transition na karon ba kanang makatan-aw na unta sa mga dokumento nya. Wala man gihatag kay siya pa man kuno ang governor ay kuno ini ka kuana June 30 sa hapon na kuno inig aktual nga pagsud na ni Pam Baricuatro sa position, which is unfair gyud na siya kay kung nga atuang gyud na huna kay panerbisyo gyud dapat karon pa lang gihatagan ng opportunity to examine ang kay kanang opportunity to examine kay para maguna kay baw ka unsa imong gisunod unya kung di-deprive sa imuhang documents, inigsugod nimo, ana pa ka June 30 magsugod, zero gyud imuhang sudan. Ay pa ka magbinasahay ug unsay mga angay pangbuhaton. O, time pa, before we go ba, kay akong i-correct ha, dili dito kang VP Sara nga statement, oy. Ang gibuta mo, siguro sa akong nabasahan kay, kung ano mang good, VP Sara statement, matupad, dili, oy, kang Kitty Duterte dayto, katong niingon nga, what happened to your guts kang Kitty Duterte da ini nga Instagram na sa Billionaire News channel. So I stand corrected to si VP Sara, so mega paghihapon siguro so the other daughter. O si VP Sara, it's the other It's daughter. the other daughter. This Kitty, Nga, obviously di grabe mo sa ganahan kay ni ni Harry Kapuan. Roque.
Ba masig kay ni Kitty isog sa chat mo kan. Moraling ako mga pagumangkon attorney. Dusla kaayo kana sharp kaayo mga statements because they're French. But anyway, someone ayun ko pero ko masuplas akong kababaan sa akong mga pagumangkon, the joy of having children around ba no? Stress reliever. But anyway, kang Kitty Duterte to, I'm sorry, dili to kang VP Sara Duterte but the other daughter who is also a Duterte. Yes. By blood. Okay, so... Pero Amerikana siya. American citizen is Kitty? Yes. No, mabito to na himong issue iyahang passport nga, blue passport nga gidaladala kay apparently murag di man daay pod siya Filipino citizen. Pero mo nga po ba nga dual uy. We'll Actually, ipanganak man siya dito. Ha? Panganak siya dito. Panganak siya so dito by, sa US. Man na, sa soy. By admission sa iyahang kaugalingong amahan. So kung asa ka, ang law sa US is kung asa ka gipanganak, mo imuhang citizenship. Pero sa Pilipinas manggod kay kung unsay kanang citizenship sa imuhang ginikanan you follow. So sa perspective sa Pilipinas, ang imuhang citizenship is Filipino. Pero kung perspective sa US, ang imuhang citizenship is American. Pero apparently gadala-dala siya blue passport. Ang atong passport kay maroon. So American siya. So American yang gidala-dala nga passport. But pila pa idadala niya. Under 20, our laws, 21. American good siya. Because under our laws, no, inika 18, the dual citizenship child can choose na gyud kung asa siya pili mag-Filipino Ato siya mo pili kung or asa the siya. other citizenship yan. Kung 20 Gadala-dala naman siya og passport American nga gyud siya. blue. So American na gyud na siya. Anyway, wala tayo panahon but I must say nga mas nindot ni siya nga setup Dave no nga magtindog na lang gyud ang mga host. Kay mga bata pa ba gyud mga host. I'm 30 and then she's 35. Yes. Wala tayo panahon but before we go let us say thank you sa Pal Archbishop si Palma ni Nanay Diana Limchua, ni Tatay Dodong Limchua, ni Robert, ni Inday. Si Matmat, si Mabel, si Joanne, si Brian, si Dave ug si Ferdy. Yehey! Magkita nagbalik sunod sa Sabado pohon din lang sa yung paborito kasaw matag pani hapon. SAYRI!